Tabi lang sa mga nangaon kay sensitibo ang musunod nga balita. Gireklamo ang usa ka kananan sa Davao City human nga giulod ang ilang giserve nga lechong baboy. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sara, hapit na pagyud niya nahurot ang iyang gi-order nga lechon ay niya na sayran nga giulod di ay kini. Atong sayron. Kailangan ng ulo do? Perting sukua sa customer, human nga iyang nasayrang giulod di ay ang iyang gikaon nga lechon sa kakananan sa Dalang Chavez sa Davao City alas 10 sa butang yadong December 26. Hapit na pagyud niya nahurot og kaon ang order ay nakita ang ulod nga naglihok. Mo? Mo gikaon ko na. Araw, ano nagsabi mga mo. Dihang gisuta ang lechon. Warang ulo sa ilalo mo. Arang ulod. Cing busugan ako. Gipiestahan na dai kinig daghang ulod. Iya hanamatod pa kining gireklamo. Sumala sa nagreklamo, pinaagi sa usa ka mensahe sa GMA Regional TV1 Mindanao na duwa na matud pa sa City Veterinarian's Office o City Health Office ang tag-iya sa kananan ug nakumpiska na ang lechon nga giingong daot. Nangayo na matud pa og pasaylo ang tag-iya apan but niya nga masilutan kini tungod nagtuo siya nga daghan ang iyahang nakaon nga ulod ug nabalaka siya sa iyang panlawas. Samtang wala pa'y pahayag ang mga nasangpit nga hintungdang ahensya kalabot nini. Samtang ang tag-iya sa kananan midumili una sa paghatag og pahayag. Daan ang ginabalik-balik sa Department of Health nga kinahanglan nga tarungon og andam ang mga pagkaon aron dili makontamina gumikan delikado kini sa mga impeksyon ugaling makaon. Ya Sara, sumala po no sa Department of Health, balik-balik po nila ning ginapahimangno nga kinahanglan kini mga maligya sigurohon nga luwas ang ilahang mga baligya ug ingon man ang mga customer maniguro pod nga ilahang ginapalitan luwas pod ang ilahang gipalit nga mga pagkaon nila pa nga mag New Year no daghan taghanda karong medianoche ang mga pagkaon sigurohong luwas aron luwas pod ta nga magsugat sa bag-ong tuig. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.